Here, take my hand, you're not alone. May ngadlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niya ning handumanan sa usa ka awit, ingonan sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ron. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan, Only Selfless Love. We are one family. Show the world. RMN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga San Roque, Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Ron. Oh, ahain man si Kuya Jason nimo. Nagduwa man tog basket, ma. Hoy, tawag to, tawag to. Dili pwede nga wa siya. Magutman unya to si Kuya nimo. Sige na. Muari ra siguro to, ma, oy. Gutom na kay ko, Ay, eh. dili lagi. Dili unya mabilan si Kuya nimo. Unya na lagkaon inig human ni Kuya nimo. Oh, Sige na, pagdali na didto. hey, Uma. Sa muka ba ni mo ron ay? Pauli na ko dito. Patawag lagi kang mama. Sige na, kuya, good. Igutom na kay ko. Mga una ta. Sus! Usog mo lagi ko. Taktaw na. Ingnas mama unya ako. Ay, kita, oy. Oh, hinahinay lang ron. Uy, matukan gani ka na. Gutom na kayo, Julia, eh. Salamat kaya nga. Imo kong gitagag pagkaon. Grabe sa imong mama no. Wag yung kapakan ah. Pinangga mo gyud kaya na ni Kuya Jason, good. Wa sa ka mangutanag nga naingon anak siya. Wa na lang sad. Masuko man niya. Basta nga ako kay mankamot lang jud ko eh, nga makahuman ko sa akong pag-eskwela para malipay sa mama na ako. Ayaw ka bala karon. Naaragit ko permi kung nagkinahanglan kag tabang sa imong mga assignments o projects. Salamat, Stella, ha. Congratulations, Ron. Nakagraduate na kita sa high school. Mao gyud. Congrats sad, Stella. Asa man ka mo eskwela o college? Diri ra dool sa ato. Ikaw? Wa pa ko may bawo, Stella, kung eskwelahon ba ko ni mama. Oy, oy, dili, oy. Asa mo kog kwarta ka mahala ng tuition fee sa college? Pero ganahan ko mo eskwela, ma. Kung ganahan ka pag working student, aron doon na ka ikabayad sa tuition fee nimo. Kay ako, wala gyud ko extra nga kwarta diri. Si Kuya Jason lagi, ma. Imo lagi siyang gipa-eskwela og college. Kinahibaw man ko nga magtinarong siya sa iyang pag-eskwela. Dako kay kog salig sa imong maguwang. Magtarong man sad ko, ma. Ay, ayaw na lang tahan na. Wa tay kasiguruan nimo ron. Basta kay mao na to. Kung gusto ka mo eskwela pag working student aron makiikabayad ka. Ma. Oh, sige. Tabangan ti ka nga makapangitag trabaho nga kasudlan para mag-working student na lang ka. Sure ka? Lagi. Ayaw ka bala karon. Suportaan ti ka. Dako na kay kag natabang na ko, Stella. Salamat kaya. Pero Estela, nganong imo man ning gibuhat? Papagitay ka makagets kung ano? Ha? Dugay na akong nakagusto ni Moron. Oh. Parehas na ita, Estela. Ha? Kinsa may di makagusto nimo nga gawas nga buutan ka, guwapa pa gyud. Ug nakita nako kung unsa ko nimo kapinangga. Mura na nang hinuod og ako mo ay babae ani. Aw, puslan man nga murag ikaw may babae. O niya ako may lalaki. Aw, manguyab na lang ko nimo. Aha? Pwede di ka mahimong boyfriend, Ron? Oh, sige ba? May sagot ka? Kita na? Oh, kita na. Ron, na ako nahibawan nga hiring ba? O kailan ako ang supervisor nila? O nagkaistorya pod mi niya ingon siya nga siya ra ko ni bahala nimo. Sa ato pa na trabaho. Mo ba? Salamat, Stella. Ha. Di gid siya magmahay kay magtarong gid ko sa akong trabaho. Pila na ko kaadlaw nga nag-eskwela og trabaho. Kapoy na kayo pero bahala na. Pahit lang gyapon. Di ko magpaluya-luya. Para ni sa akong future. Uy, nganong naa man na si mama sa gawas? Akong duulon, eh. Ma? O, ano sa may problema nimo, ha? Nganong naghilak man ka? Si Kuya Jason di butong. Oh, nganong dis kuya, ma? Asa man siya? Lilaya siya. Kuyog sa babae gayang napamabdusan. Unsa? Gibiyaan ako ni Kuya Jason di butong. Gibiyaan ko niya. Ma! Ma, kaon na. Dili ko. Ma, pila na kakaadlaw nga way tarong nga kaon ma ha. Nabalaka na kay ko nimo. Ma, ay sa palabi gunahon na ni Kuya Jason ay. Iya man ang kagustuhan ma nga mubiya na to. Asag din na lang ko to siya. Total, niya bitaw ko. Si Jason ako gipangita. Dili ikaw. Ma, Mahawa sa kong atubangan. Kay wa ko makinahanglan nimo. grabe naman sa kamay. Ako na lang gani mo inahibili nimo. Imo pa gyud kong hinginlan. Nga namang init man kay guguna ko ma. Nga nung kontrahan mig ko nimo pirmi. Nganong di man ko nimo pinangga. Kay wa ko'y gusto nimo. Oh, Ang akong gusto, nga makaanak og babae sulod ni Kuya Jason nimo. Pero lalaki lang gihapon. Ug nahibaw ka ba ha? Hapit pa gyud kong mamatay pagpanganak nako nimo. oh, Ikaw may nagdagmala sa akong kinabuhi. Ma, wa man taong ko'y sa ni ma. Ngano ako may basulo nimo? Unsa may akong buhaton aron malipay ka na ako, ma. Aron di ka maglagot na ako. Suway ko no nga magbinayot ka, babe. Hmm? Basin og malipay si mama nimo. Bitaw, no? Basin og sa ingon ana nga paagi, makauyon sa mama. O sige, akong suwayan. Salamat, babe. Naunsa ka diha. Ay, naku. Sige, magugag sayo-sayo, nagsulong og binabay nga sinina. Para mo katawa ka, ma. Ug wa ko masayop. Nakita nga nako nga ningisig yun ka. Murag ka mag-akaw niya tanaw. Babay naku. Oy, kanindot pa minahon nga. Nga ni katawa taon si mama tungod nako. Ah, bahala na og mura kog amaw sa imong pananaw, ma. Basta makahatag lang kog kalipay nimo. Kung kinahanglan kada adlaw magpakaamaw ko, okay na kayo. Malipay lang gyud ka. Babay naku. Oh, oh. O, tanawa ma, oh. Maikay ko musay ma, oh. Oh, pinakit, oh. Ah, split pa, up, oh. Oh, di ba? Ayaw ko siya. Maikay ko musay ma, oh. Gusto na. Uy, kinsa ning nanuktok kadiyot ma. Awa na ablihan ang pultan. Kinsay, Dong Ron, oh. Nganong niya maga? Bagka ani magnaong sa? Nibalik pa uroy ka? Human nimo gibiyaan sa mama? Dong, Dong, pasaylo ako. Nakarealize na ko nga, dili gyud ako kaya nga wa si mama. Pero kami ni mama, kaya na mo nga wa ka. Okay na kay mi ni mama karon. Gibuhat na ko ang tanan para ma-okay mi. Unya karon, okay na mi mubalik ka, ha? Anak, Ron, kinsay... Ah. Jason, Ma, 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 sorry. Unya Jason, unsa ba? Di ba giingnan ta ka nga lakaw na? Ma, niya na ko ma. Dili na ko mapahawa pagbalik. nak. Jason, Ma, ay kung ingna nga, nak. Jason, napasaylo na ka. Pero gusto na ko nga makat-on kang maningkamot nga ikaw ra. Sama ni Ron. Oh, Nakita na ko kung unsa ko kapinangga sa imong manghod. Bisan pa man sa bati na kong pagtratar niya. Maong nakarealize ko. Ug unta ikaw pod. Makarealize ka nga hatagan ni mong pili ang mga tao nga nagmahal ni mo, Jason. Ma, In a world where life's unkind, we search for answers we can't find. Wa ko magdahom nga mao to'y madungog na ko gikan ni mama. Ug karon, okay na kay mi sa among relasyon. Ug wa ko'y pagmahay nga wa gyud ko magtanom og kalagot niya. Dinhi na kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.